kasama kini dili gyud kaayo maayo nga balita no kadungog ka atong amo nga gidunggab patay sa iyang helper day. Pastilang Ginoo ko bagya kasama seaman day no? Retired seaman. Di ra ba na basta-basta na mga seaman day. Arangan ra bagyo na sila og kana bitong kahimtang sa pagpuyo day may abi. Yes. Kana pud no, so sa mga wala pa nasayod anyang nahitabo tingala sila dili na ginatubag ang tawag pagsilip nila sa kwarto sa lawak sa maong retired seaman. Unfortunately, nakitaan pag yun ang kutsilyo mismo. Yes, daday abi. Liog. Diba? Nagtaop. Nagtaop pa. Nga, murag pa na today, ka na murag na nasa state of decomposition. Makita, grabe, brutal. Brutal kayong pagkapatay day. Krimen, no? Inana. So, ang ginatanaw nilang suspect karon is ang helper. Diin doon na sab nakita nga written note daw nga planado kuno ang iyahang pagpatay sa maong amo. Ang nakaapan ni Radyoman Erin 15 katuig na nga nanerbisyo sa maong retired seaman. Imagine that. Lima mo na day no? Di mo ma-imagine ba nga anang tuiga, labay nga pitinandugayan nimong pagsalig sa iyaha. Unya kausahon ra day kag duslak sa konsilyo. Yes. Di ba? Sa usa ka higayon. Kana gyud mga kual baga kasama. Nya napoy uban nag-comment in Radyoman Erin yes, na abi. Asya sa dili tanan pero kasagaran mao nay mahitabo sa ngilad ug dinalhan sa mga helper labi na og butang-butangan og sala. Bitaw day no. Somehow na blame pod ang biktima kay basinadoy na buhat lagi. Again, padayon ang investigasyon sa kapulisan. Pero kana lang Radyoman Erin no, kung ikaw ang pangutan-on, naa magyud nay dili lang kani ang first time mga kasama. Ka-remember ka to Radyoman Erin kato pong baliktad pod nga ang amo ang nipatay sa helper. Mo gani day. Kato katong senior citizen. O katong murag hadlok pud yun. Kuya sa to lahi pud tong istorya day. CCTV ba? Gani no. Iguyod na niya ang yang helper kato. Grabe po. Brutal po ito nga pagpatay. Tinuod bagya kasama. Wala po takabalo no sa mga hinungdan nga nung mabuhat kini. Pero kung ikaw ang patambagon Radyoman Erin, unsa kay angay buhaton Radyoman Erin aron malikayan. Ingon aning panghitabo. Sa mga pag-heated arguments Radyoman Erin kana ganing marag grabe na gid kayong emosyon, inana, usahay di gid kakabalo ba usay next nga buhaton sa imong kaistorya ingon ana. Wag siguro day oy. Basta baga kasama ingon ana ta sa kasuko labi nag-senior na ta. Yes. Di siguro na to baga kasama kaayo palabian kay wa ta masayod ug unsa poy hunahuna ana atong kontra. Wag ka baybaw baga kasama nga pag ana pagkasuko nimo kana pud ay sa baga kasama na po na gidaladalang problema. Basi niya kanang pulong bitaw day mga pasensya gid taon ka nahinaykan man. Unya sao man nimo na. Nahinaykan baga kasama. Patay namang usa. Babalik pa ba'y kinabuhi? Di na gyud baga kasama mo na. Siguro kuan baga kasama no? Kanang giingon bitaw baga kasama nga pugni ang inyong emosyon. Ana ba? Pugni ang inyong emosyon kay narabay giingon day abi nga uwahin na ang tanan kong pagbasol, di ba? Say mo gud Radyoman Erin pagka nang nanaka sa taas sa imong emosyon. Bitaw. Murag ka na ganing buhaton nimo ang tanan makabalus lang ka. Nanagod kay murag kay nakasapik sa imong kasuko eh. Sa sobra kasuko nga nabati sa imong kasing-kasing kana ganing mangita gyud kag pamaagi makabalus ka revenge pag after pag nabuhat na nimo na diha pa ka magmahay. Diha pa ka magingon ngano tinuod na day. Mao na nga usahay puday ayaw gyud salig oy kaayo. Diba? Nya pag magpili ta bagya kasama ubanon nato sa atong mga panimalay dapat gyud kabal ka sa unsay background. Mao gani. Mao bitaw na nga natingal ko bagya kasama nga sa 15 katuig nila nga panag-ipon. Sa usa ka pamilok lang bagya kasama. Pataupan kag kutsilyo. Di ba? Kana lang.